Pag-practice na kare-kare, hindi ka kitang-kitang ba? Ay, naway sa puling na. Kamu puling ka niya. Ah, sino siya kinuwin? Ay, ikaw. Okay, magsambayang pagitan nyo. Okay. Ando kayo na magsambayang na kita nyo muna. Ba't maray pagpanayang mayang nyo. Okay? Jadi, na magbalik kita nyo sa piko. Okay. Amo Balma, pinambayang na kita muna. Bukon nga, din simbay natin ito sampay pa marumi kon hadja. Aka muna sa kahal. So, hey.
Okay na do kayo na pagbalik mga kamarera nga. Bisag pito. Kanaman kita ni magbalik. Jadi in pagpanayam na yamin ni. Wala pa kayo napusan. Sa kayo no kamo di maraya mig. Masalin alta ini alta tara. Okay, wassalam.